Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Bilang ka sa Asa na kata kong anak naglaglag? Asa na kata pag-abot? Bawang delikado na kayong panahon karon. Di na po ganak. Gamit na po nimong magic no. Kahit na magagusot niya. Tugra ko drasa ko pa. Nagkamata ko kay daghanag sumo eh. Patul kay kong lawas. Nya, asan po ka malagron? Wato ko sa kuantay. Kaharian ng mga engkanto. Ginag-ingon to akong amigo nga makigbagat siya karon. Kanto na po. Tay, kita-kita na po nato. Makikita ko siya sa aqua kay delikado pa nang karon. Iya ko na ipakita sa kuwang niyang abilidad tay. Bawo naging ka nga kamahalan na ron nya. Bawal na pakita-kita inyong mga gahom pa diha. Karon ang kamahalan tay mo iting pagawas mga gahom. Pero na bawal gina kay ang bawo ka sa mga tao karon nga takandik it. Salig sa kuwang tay. Bawal lagi ron, di lagi tay. Kaya makibagat lagi to akong mga barkada engkanto tay. Ayo lagi. Mga tuloy ko. Ayo lagi. Dah. Wa na. Gamit ko to yang gahom. Nahigid. Kuya ni bata agpadlong. Nak ito. Asa pa ka to paingon? Kay maura to kung may ginasarang anak. Na, mawa, bakit? Bato kung kabilin sa akong mga basta akong asawa nagwapa kayo. Alam mo Magnum. Ay, wabid ko kadumdum ka sa to. Nakawon ko nang niyan. Ay padas. What can ay, kapuyan eh. Ay, magic, di magamit. Sabi ng trabaho ah. Anak kay pabadlong ba? Ayan eh, gamitin na ko ni. Aluminum, Magnum. Kapuyan eh, ami. Imat, tambah din kahoy dire. Ay, bawa ni, hasta ni. Adong, dilijik ali-ali dire. Kapoy pa ni agimat gamitin, may paglakap. Ay, tubig mo din dire. Baliap mo sa kong agimat ay. Kanagot. Dara po sa sangit. Kapalpak pa niya ni agimata ni. Dahil ako sa tulay. Hup! Nga ako gibutas ko agimata po. Kau klaro agimata. Kujutay pa na ako natagak. Niya ng tulay. Diri ko gibutan. Kau batasan agimata. Asa na katuron ako mga amigo. Tong amigo. Nagpaabot ng turon sa tuwa. Yun sa man. Kung na abot. At ang gamit ng mga agimat. Swakum jaku. Sibot. Ano lagi mo? Ang baay may pangari ay. Ya, nakadamog sibot. Wai. Sabi na bandag ko sa pasayan rin. Nakadagag balde. Manikap pa nga ta. Nagdali-dali na magay ko nga rin kay si Papa. Ibawan magkatong Papa na ako nga. Bawalang iguat na maglakat-lakat. Dag ko maganing kupo diri. Sige, dag ko ganing kupo diri. Unsa pa may kapabad na to?
Kamahalan? Maglumba tayo sa ubos. Hup! Tara, pantat. Pantat. Hup. May itlog. Si pantat. Sino yun? May itlog. May ori, may itlog ko. Si pantat ni itlog si pantat oh. Tuyan oh boy. Wa man sa inani ang kupo. Ano sa mga inani oh, nga uga. Pantat ang gipangita. Awan ninyo ron. Pinimbating ka. Sigurado gini. Ini ori. Nagtuo lang mo ha. Inani basta inani klasiha uga. Lagi ni mga kupuan eh. Ayo kay basi mo dagan. Nara, tanawa. Uy, napihing nga. Oh, tanawa. Nara. Oh, ni kupo. Ano kupo? Muna yun ako sa inyo ha. Kawan din pagkigpa. Grabe kupo ah. Na, pungkol man na. Lami kay ni. Ato ni subaon. Nangita pa dagan. Dili. Uy, gusto mo diha? Nag-magic na po mo. Nalagyan na pa. Apas mo man. Gusto mo diha? Likod mo. Gusto pa. Ano ni pa? Ano? Gamit ni mo sa magic nga. Uy, kahinungdanan. Ulit. Ganit pa. Pud, gipawa. Pud. Pud ni magic ka. Di ko kabunan sa anak tungod magpawawa. Asa na pugat pa dong. Tapsakpan ko na itong anak ka to. Tura. Bakit ka lang yun? Pauli na. Kalo na bilin. Kakling ang naka mawawagin. Sunod mo gito anak ka to. Kaya mabantay kita ko ah. Luminom. Uy, yan na maipit. Ito, luminom. Huwag yapon. Naglakaw dyan pauli rin. Tapuya. Magnum. Shout out kay Oscar Atibago, shout out sa mga boss. Shout out kay Makmak Atabay, kay Bayji Prehusga, shout out sa inyong tulo. Among kauban nga nagpa Manila sila. Mao nang gamay ra may karon kay ang among uban uban among kauban nang trabaho na. Pero mobalik ra gyapon to sila. Okay, so amping muda perme. Shout out kay Ralph Vincent Abarte. Shout out kay Jonsel Amante Sumalinog. Shout out kay Melanie Espinosa Arofo. Shout out kay Jerlyn Quinn Patricio. Shout out kay Chel Basanyo. Shout out kay Robilin Dumaan. Shout out kay Crystal Sinadhan Estrella. Shout out kay Henry Taladtad. Shout out kay Lingi Yam Ruratsag. Kakaiba. Shout out kay Chrysler Alves. Shout out kay Inalin Palma. Shout out kay Kent Bryan. Shout out kay Prince Carl Valendez Buracho. Shout out kay Marky Lagare. Shout out kay Kathleen Del Valle. Shout out kay Marjo Hatag. Shout out kay Lovely Ma'am. Shout out kay Hana Padilla Ismail. Shout out kay Svetlana Gaili. Shout out kay Robert Villafuente. Shout out kay Alvi Branzuela. Shout out kay Jimar Sotelo Membrado. Shout out kay Lensky Wangshai. Shout out kay Shell Filasul. Shout out kay Rua Janjan Dote. Shout out kay Tisay Fuentes. Akin ka na lang. Shout out kay Akin ka na lang. Shout out kay Island Rivera Bordado. Shout out kay Saniron K. Q. Shout out kay Bia Rua. Shout out kay Z. Shout out kay Jan Hernandez. Shout out kay Kimby Villar Henlo. Shout out kay Red Samiliano. Tinod mga ano niyo. Shout out kay Ransky Simple.
Venezuela. Shout out kay Aileen Bordado, shout out kay Jerry Amante. Jari Amante. Ako magwang ato sa Manila, shout out si mga. Sagrada Patrol. Shout out kay Stephen Colyamat Agosto. Shout out kay Christian Estrella Ruiz. Shout out kay Jimboy Colyamat. Daghang salamat sa inyong suporta, guys. Kung kinsa to'y gusto mo pa shout out, comment comment mo dire sa among video, guys. Kaya ma shout out mo sa sunod namong video. Okay. Daghang kayong salamat. Kung magpa-shout out mo otro, comment lang mo dire sa video. Kaya ang mag-comment dire sa video, mo na mo shout out sa sunod, no? Kay para di ta maglibog og daghang salamat. Mao lang to. You